Mayong adlaw mga kaigsunan, ako kayo ang among pagpasalamat sa inyong mga pinadayon nga pagsuporta sa akong YouTube channel. Labaw sa tanan, dalay ko ng Ginoo tungod kay nahimong nagmalampuson ta tungod sa suporta natong tanan o labaw sa tanan pinagi sa suporta sa atong Ginoo. Karon mga kaigsunan ko, akong ipaila-ila sa inyo ang akong mga kauban. Siguro nakita na ninyo sa niaging video nga kaning usa akong igsoon, kining usa igsoon gihapon ni sa pag-alagad. Alang sa among awit mga kaigsuonan, kani sa kuno ani sa ginapamatay sa iyang kalawasan pero dili daw makababag aron sa pagdayeg sa Ginoo. Ang among kantahon karon nahimugso niya ato kini duyugi mi ninyo samtang magahalad mi og awit alang sa Ginoo.
kining inyong igsuon, Pastor Dalian, nagkapasalamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa mga YouTube channel. Kung sa wala pa nakasubscribe, napalihog sa pag-subscribe. O labaw sa tanan mga kaigsuonan, bago mi mo manamilit sa inyo ha, magapabilin kami og bersikulo aron sa pagdasig sa pagdagusa. Makita na ito mga kaigsuonan, una ako, sunod si Brother Dexter and Brother Juna. Una sa kuha, Book of Matthew chapter 4 verse 4, nag-ingon siya dito. Cebuano nga pagkapulong na ingon. Ang tao dili mabuhi sa lunlon tinapay lamang, kundi sa matagpulong nga magadula sa baba sa Dios. Ingatan ni Brother yan. Kita diya sa Marcos 10:44 nag-ingon. Ang buot may maglabaw sa tanan kinahanglan magpaulipon sa tanan. Amen. Marcos 10:44. Ingatan ni Brother Juna. Nagawa Mateo 6:33 atong lao naging ngarian sa Diyos kay ang tanan niya dugang niya. Amen. Salamat kayo mga kaigsuonan, dalay ko na